Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan diha? Maayong adlaw kaninyong tanan. Adlaw dai karong Lourdes no, o mag-upload na po ta og kini kun ako ang pasultihon. Nga ang nagpadala sa suwatan po karon mao kining usa ka lalaki nga nagpatago lang sa pangalan nga Tino. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. O di ta maglangan ato ng sugdan ang kun ako ang pasultihon. Nga ang sender si Tino. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa moingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner sa ako diri si Randy Tayad diri sa among recording editor kini si Randy Tayad mo kini pagbuwag din Lapita. Ako nagkuan sa napahimtang sa din Lapita, nagpahimutang sa music, and then si Randy nag-edit usab kini sa among programa. Okay, nining kun ako ang pasultihon. Okay. Bueno, ako sa i-shout out sa makadiyot si Danny Gapuno, Danny Patalinghog diha sa Gisi, Lapu-Lapu City. Mo na gisakyan ako nga free good in town. Salamat kay Dan ha. Thank you kay Dan. Danilo Patalinghog diha sa Gisi, Lapu-Lapu City. Okay. Bueno, ang sultan po karon nato nga tahitagan og pagdagay do pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tino. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay so na nakatong sender si Tino. Kini akong problema bahin sa kontrabaho taon nga. Wa matakoy sa pero ambot karo gitakta ko. Pero aron niyo masabtan ako sugilano no. Nenano ko pagsugod ha sa aligre pa kaya kong utok. I went to the mountain bukid, I got a water tubig, giabutan ko greening uwan, labihan akong randagan. Nagadagan, nagaraning, nagalugso, nagajapping, nakakaon, nagaiting sa banana nga saging. Ang balay ni Kunsing duharay bintana, gibantong si Kunsing nga dili makuha. Gibantog si Kunsing nga dili makuha, nakuha si Kunsing sa hagwa-hagwa. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktobre, Nobyembre, Onya, Disebre, patay silang tanan sa akong kapugi. Hay! Tino! Ay, day! Kanang imong sista-sista ba, imo pa nang ihugas ito sa mga plato? Wa na untay hugasan. Limpyo na unta atong lababo. Onya ka ng plato, day. Matingog ng kaskason, day. Ay, musukol da. Mutingog gina Tino ko na ihapak ko na sa imong agtang. My goodness. Panghugas dito! Abi na sista, be. Sigatakan ta diha.
Di na lang ka bulihog sa trabaho rin, he. Aday. Widaya na sista. Biday, ginatag na ba ng migam sa gili? Di mo na na. Maguba na. Baday, maguba ka ihapla ko na si mong unya. Grabe sa di mo. Di ka bloy sista. Hila niya, nga nagutok maluoy mo ko, ane. Di man ganit ko maluoy si mong ang sista pa ba? Paghugas dito sa mga plato! Ahay, Lakaw ko lagi, hinampak ito, Hana. Nalimos iyang trabaho rin isbay. Enero, Pebrero. Ang hanggang, ako na yung sister, nagkatakanta lang gihapon. Tino! Taas ng lubido, walay panahon para mahimong singir ka do! Ay, kabala ka, day. Ako na gituyo para nating lumihan. Bungot si Toy, iyabag kakidort. David Ring. So, gatsacha mga kanila. Katsaday ko. Nayaw yung kay kapagdagan mo, may kay stepping. Ato na ko, ha? Unsa man mo overtime karon? Adili day kay Sildong Ronamo. Daan pagid lagi ko. Unsa may lutuon ako ron sa panihapon. Ayaw na day. Doon ta mga gawas. Pag sure oy. Lagi. Pagklaro oy. Kada na ba imong gawas kulbaan ta? Uy, adto tas ablings days daga day lami kay kanaan dito day. Ngano kulbaan mo kami? Nalimot ka sa una gatong giingnan ko nimo nga adto ta mga os gawas? Unden? Diin man tang gawasan na ngaon, di ba? Gawas nas bay? Ito sa una. Sa una gani, mo lagi hapon karon. Wa pa tay job ato noon sa Sa pa di. karon na naman tay job noon sa kay. Mao nga di pa ta mag-shopping mga on sa ta magdit-dit sa taday. Mao gito eh. Unsa ka orasa mo? Unsa makang orasa? Gawas ko? Oh. Mga 5 day, 5. Kaila kag 5? Kailag 5 oy. Give me 5. Okay. Ay, mga alasinggo. Ay mo apas na lang kun nimo ha. Apas, mas mayo pa day. Sige. Ato na ko. Chulas sa tabi. Chula mo ka ay yabag. Oy. Mingawon ko na imong kiss. Lahi kay ka mo dagkis kay pinabilin ang kiki. Bakit? Bumat kay pagkakidor! Pretend. Nay, pre! Kaya mo pretend. Oy, ikaw na ipaabot pretend. Stilaan sa di mo. Nanwildo na? Papa, oy. Ingon mo ko nga ako yung paabot. Ikaw na ipaabot na mo ba para masira na ang atong sabot. Okay nga naman dahil nga itong sabot, ha? Kuan ba ka naman sweldo ba? Mga to ang barkadas kidlap-kidlap. Kunya? Sabi ikaw ba? Kunya mga ito mo ako, di ko pwede lagi. Ano yung mga kaon sa'yo? Hindi pwede. Ano man? Di mahimo lagi, di ko pwede. Nga lagay. Naaros marin niyo yung mga apas to. Ano sa ito eh? Nakakamol lang sa pre, ha? Mute. Sa mo kinakamkuyog na? Malas ka. Si Katrina ba itong imo paborito ng dakong paa ba? Agoy. Porbeda. Alabaro na. Ay, sama-sama na. Porbeda ba si Dungga na, patyan, sawa na to na. Katrina. Kamol sa pre. Oy. Ay, Isa mga ma'am. duha diha. Nanay mga customer, At ibananan ninyo. Yes, ma'am. Sige na. Ikaw si Ate Man ka. Kaya mag-ilis ko. Gina. Miyot, customer, sa gata. Di pa ko ikatiman, ma'am? O asa na yung uban? Asa si Tino? Nag-ilis pa sila yung uniform, ma'am? Ha? Kadugay good. Padali Ingnan nga nanay mga customer. Okay naman ako ilis. Magawas na ko dito sa kusina. Tino! Ayoko na pagdugay-dugay diha, be. Kaya na mga customer, Yes, ma'am. Oh, yun lang. Kung ka customer, patay! Pag-uop na mo, nanwildo dayon, ang akong asawa, diha sa dayon, naabot na. Nagguwa dayon siya na kusgawas. O niya? Pre. Ano man, piha? Di yung kamkuyog na mo. Tana, adto na kidlap na ta. Bida sa ni mo, lisura yun nanay. Kabaw ka nga, na akong asawa, ipatay ko ni mo. Yabang. Speed ring gani na bitaw na iyang asawa. Magpasibat naman niya. Tagaan mo lang niya tunga sweldo. Ano sa ni buhata? Ikaw ba taurang tanong sungay? Ay, kamu lang dito. Na ako asawa. Sige Ano ko? Pre, sige. Sige.
Amping mo. Regard na ako dito. Unsa tong gihonghong ni Paremiyot? Kuha na ikining... Wai! Saba ka diha, oy. Sure ka, ha? Nakit-an ta mo nga ni Dool si Miyot ni mo, unya murag may gisulti ni mo. Wala gina. Charang! Dara ko suldo day. Tanan gina. Ato na ta? Asa man ta? Ta restaurant. Ngaon ka ta? Restaurant bitaw ning imong gitrabahoan? Nya mga to pataglaing restaurant. Mahal ka din eh, mahal. Nahala, sige, asa man ta? Tino. Hoy, Chi, magstorya ra gud ta. Dai. Ano man, saban karon dai mo istorya na bitaw ta. Ayaw pag pinulusupot ay mataparusan ti kalingko diha. Ano man ka, mura mo kagi tupas. Gitupas dili kay murara. Gitupas gyud ko. Nahibaw ka na kung sa puton ko mura kog bulkan nga mubuto. Lagi. Mabitaw ka na. Mabitaw nga gitawag kag patring eruption. Tulong yay. O sa ito istoryahan ha? Kadtong adlaw sa inyong sweldo ba? Naday may plano adto no nga mo adto mo kubuhobo no. What? Una ko kanindot yung lawas di mo to ko. Bida, matinuod man o dili importante kayo nga di ko mukuyog. So mga adto gid unta mo. Og wa ko mukuyog. I mean, wa ka mukuyog og adto kay ni apas man ko nimo. Day. Wa ko'y kalibutan sa ilang sabot taon day. Ego lang ko nilang giingon nga mukuyog kuno ko. Pero kung unsa to ilang sabot, unsa ilang gisulti sa akong kupari taon ni Paremiyot, wa ko kibaw. Okay ba na? Kasi sulti ni mo na, ha? Ang asawang Miyot, si Maritelma, kay nasakpan siya. Iyang nasundan ni angkon si Miyot nga kamo kunong kuyuga unta. Kamong kuyuga perme. Karon lang ka wa mo kuyog kay na amang ko. Palaka belan sa doon. Palaka, ikaw may palaka para wa ka. Palaka na siya, saba kayo. Ay nalanta. Pag ampo lang nga dito ka masakpan kay kung masakpan ka dito ka, ha, ituhog ko gyud ang imuha. Bitaw basta ay lang kumpiyansa. Kay kinira bang imong asawa abtik panis magician. Now you say, now you don't. Piti ka na ko. Mura kang si Dodong day, klaro ana. Ha, kinira ba imong asawa, abtik pa ni. Kasabot ka, abtik pa kus magician. Timan ina! Day! Perti magsika gini akong asawa, pero gwapa ba akong asawa. Salig ang pinangga sa kinako ba, labang kay taon ni nako. Mao nga, ako lang sa siya pasagdan taon. Unya? Ay, nagayat! Katang ikalbang ako gitawag ang hapon. Nakakita mo alto. Nakailan mo ukin sa to. Ay, tanaw ninyo. Tanaw nyo, murag si Pilo, no? Ay, ako rin tao tong boy, no? Tigpay-pay rin taon to na ako. Ay, ang gagwa. Ay, bayot, oy. Kadiyot kay mag-order. Kadiyot. Kasaba ba? Kadiyot kay mag-order ko. Waiter! Come here! Yes, sir. What? Unsay what, sir? Gitawag ko ni mong sir? Bullshit ka! Ayaw kong tawag sir, ha? Kay dili ko Eliezer. Busa ayaw pag sir na ko. Wag kay batasan. Bastos! Sorry, sir. Ay, bastos! Giuspan pa ka ni Balka, salbahes. Barog di, ha? Ayaw paglakaw. Kung dili ka gustong ipatak-tak ka, ha? Ayaw ka, sir. Ay, giuspan na, sir. Kumutan, tagyok na mong karoon ng imuha, ha? Awa. Bastos ka, ha? Ayaw kong tawag, sir, kay ma'am ko. Ha? Ma'am? Nga nung taon na ba mga sir? Usa na gender ni mo? Ha? Naama kay itlog, di ba? Bastos! Kaila ka na ko, ha? Kaila ka na ko, ha? Kaila na ko ang tag-iya din, he? Ha? Ipaputbol ta ka, ha? Ayaw taon, sir. O, nanasan. Malarutan, tayo ka karoon ba? Ayaw paglihok, ha? Barong liha, ayaw paglihok. Di ko... Nahibaw ka ko sa isahan mo, ha? Barong ko, sir. Barong bitaw ko diri. O, kana.
O, sabi sa anak ko ni mo, sir. Kanang imong. O, sige ka na. O, yun, sige ka na. Daoy. Kanang imo ba? Oo. Daoy. Kabugol sa ana. Sir. Ayaw pagliyo. Ah, Barog di ha. Balik ko sa kauras. sige, tanawa ni Bogol, sir. Barog O, ha. Ayaw pagreklamo, ha? Suod kayo na ako ang tag-iya din, he. Mao nga kung dili ka gustong ipaputpulta ka, barog dihag balik usa ka oras. Hangtod nga kabugdog ani. Sir, sige, magkatanawa. Ay magreklamo. Suod ko kayo ang tag-iya din, he. Maong kung dili ka gusto nga ipaputbulta ka, barog lagi diha og usa ka oras. Hangtod nga kabugdog yun ano. Kay kapon baka, sir. Ay lagi kong tawag sir, ha? Kuwan, Nagkasabot ka ba paghilom, ha? Ay nasig tawag na kong sir, ha? Paghilom. sige, kay istorya na ako niya nakatutok din ha sa kong ubos. Gano baka, sir? Imo na tanan. Hilom, ha? Sir. Barog diha. Barog diha. Hayo paglihok. Barog na balik ko sa kauras, ha? O, sir, kanang... Saan ni binuanga, oy? Day patring. Ano niya ka day patring? Nganong ikasabaan ni mga kumbana? Ngano ni? Unsa ni binuanga? It's none of your business. O, tinuod, wa ko'y negosyo. Pero unsa isa sa kumbana nga imo mang gikasabaan, imong gipakauwawan sa mga tao. Hay, bruha! Imo di ay ning bana? Bastos ning dako! Gitawag kong sir, ha? Giinsulto ko! Giinsulto ka? Abi kay gitawag kag sir, na insulto ka? Ngano? Babae kas imong tan-aw? Panamin, oy! Oh my goodness! Ilom, de, goodness, imong mata. Ay na lang, pasagdi. Sa na lang. Gipakaawawang ka ning animal dako. Hilas kayo, masukong tawag sir. Ngano, wa ka itlog, sir? What? What, diha? Mas dako pa kang itlog sa kumbana, oy. Hilas nimo, gitawag lang kag sir, imong pabarugo ng akong bana, diha? Imong gipakaawawa ng akong bana? Pwes, kita'y magdakos, be. Bruha ka, ha? Wa ko mahadlok anang lawas ni mga murag butakal. Bastos mo, ay kung siga-siga sa imong mata, ay siga pa na akong mata. Di ko mahadlok ana. Unsa man? Unsa gusto nimo? Buisit kang babayhana ka? Gusto kang bugno? Pues magbugno ta! Adi ay, yep! Ay, ano ba? Aray! Ayaw kumunta lang kong itlog! Aray! Nung dyan eh, ibigin siya ni nga nung tawagong kag sir. Kani, ay, mo! Aray! Mapusa niya akong itlog! Agay! Pero tingin ko buta tao na mo, may gali gamay ra kayong tao-taon. Pero mao lagi, suko kayo mong boss. O spinso ko. Saan pa dito na ako? Ako iyang gibastos sa unay. Kasabaan ko niya sa daghan kay mga tao. Unya, gipakawawan ko. Niya karon, mamilaban ang akong asawa. Ako pa na spinso. Saan man ako? Maayo gani? Nabanis Bible bam? Nga og tawag sir, masuko? Unsa man, kung kamoy pasultion, ang bayo tawag sir, masuko di na. Tino. Morning. Uy, regards sa kuno sa kumusta imong pagadto sa sila Ate Pres? Sagay. Sagay. Negros. Sa bunyag ni Inday. Yun, ni Inday Inday Sky. Sky? Julian Sky. Ikon sa man ni mo Ate Pres. Apo taon. Apo na nastuhod Ate Pres, no? Apo sa tuhod. Anada kay apo na may Anak. sa Sagay City. Si Inday Chantal. Ito sila. Dito sila si Dodong Kevin. Si Jelly. Jelly, sila Burley. Wag ako na Pres og singaon silang barangay o Sagay proper on sa diha. Kay naa mo ko amiga dito sa barangay Plaridel Sagay. Basta Sagay. Ang kato ni kantas Burley. Unsa ba to sa party to? Sa venue na to. Sa okay. Bunyag. Okay, congrats sa tanan na anak ni Inday Chantal diya. Madungog ba ta dito? Ate Pres? Ay, usari anak ni Chantal. Lagi anak ni Inday Chantal. Anak Chantal. Si Sky, Julian Sky. Madungog ba ta dito?
Tagsara? Tagsara, no? Kayo, Sa lisod kuan, bitaw oo. dito. Okay. Kuha naman ko dito. Doon na Nailas part, kasi na. O, sa Ilonggo ba to? Ilonggo, doon na. Kaya ang bana ni Chantal, Ilonggo man gito kaya. Okay, nakadrama man tayo dito Bacolod. Hindi mo magato kita sa camera. Kalatraba na kadiba, nakadrama ta kalatraba? O, kalatraba, pero kuhan. Sa Bacolod yun proper. Katong drama ta ba? Oo. Katong kanang bear brand. Kang Nara, kuy. Oh, kang Dainara. Kang Nara. Ano na daw, taga-taliser. Tinubi tao, kay... Hindi na sila kasabot at tipres. Oh. Daghan mo tao kamsoy. Nagalagi, pero puros na Bisaya. Katulong mga maligya dito. Di mabuta to naingon sila ng Ilonggo nga dili ko luta pag Ilonggohon. Isa pag binisaya alam mo kabantay mo ato. Oo, naon kay Pero kanang di kayo tiyali Dili kayo. sila fan o kuan Dili sa kayo. ato bang Daghan drama. sa saya ganto. Okay. Okay, Ate Brett, so niya. Pasalamatan na to, Ate Jijen. Yes, Kuya Alan, pasalamat sa mga mama nga padayong ni Palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy sa mga bata. Happy perme. Happy perme. Unya ang tigi mo sa Don Pepe Tablia na ay laing lami nga mga pagkaon. Ang Diamond Food Trade Incorporated tigap ni himo og yema obe special tasty fish cracker og Paulitos macaroni crunch. Lami kayo mapalit sa grocery Kanang store. Paulitos macaroni crunch sa ato niya na suwayan niya. Lami kay na bawnon sa atong biyahe. Panghatag unya mo. Jen, panghatag niya Jen, ingnon na to si Panghatag. ato niya ingnon si Koan, Sir nga patlawon sa taon ta na si Sir Charlie. Hello, sad me, uy. Ingnon na to. Nya sa tanan po nga mga kaigsunan na to ha. Sa Kabisayan ug Mindanao, salamat kay ninyong tanan nga kamo sad migamit sa atuang SED Panyawan Coffee Mix. Thank you gyud kay ninyong tanan. Kung ang mga bata dud pipi ang mga dagko SED Panyawan Coffee Mix. Labi na mo trabaho ta asa tapadong mo drive ta nya kanang drive duka biya kana. Kinahanglan nga mo inom tag SED Panyawan Coffee Mix. Kay mao na sa nagiinom sa mga opisina karon sa opisina ni Kuya Nick Pipito sa Toledo. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito mo gina dudug GR Pipito. SED Panyawan Coffee Mix na ang ilang giinom niya sa mga tao po ni Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ricky nangayo galito siya SED Panyawan Coffee Mix. Nako niya ang saon wapawanta padadin ni Sir Jerry. Sige lang Sir Ricky og nana galito taga-anti ka. Og ni Sir Ryan Kangkoy og ni Ma'am Casmer Araraw. Og ni Mayor Samsam Gulyas og ni Congresswoman Ria Gulyas. Okay, salamat kayo. Ate Pres? Hoy, Goliath. Og maghisgot ay ta katong kuan pagdunggo na mo. Oo. Sa kuan. Ni pahuway pa man mi masilong mi kagawat mi sa bus nga series mugawa sa kuan kanang barko ba? Kay barge ba rin yung barge. Gawat mi nga mugwa. Alad ang atong drama nga pasultihon. Diba? Akong dadungog nga tawa sila. Hala, ko dito mo si sa kuan dili sa mura. Kay diri mo sa Tabuilan. Escalante bitaw. Thank you kayo mga taga Escalante uno na. Salamat kayo din sa kanunay pagpamati na to dina. Thank you kayo. Tabuilan ka gusto kita. Wa mo nakakita na to mong Ati Pres pero wa mo kay simple ra magini sa Ati Pres maglakaw mura ra manigwa. Okay, salamat kayo din ha. Sagay to Ati Pres. Sagay Negros. Sagay Negros. Thank you kayo. Sa tanan nato mga suki diyan sa Negros, salamat kayo. Okay, Ate Pres. Escalante ang magian. Sige tama diyan Escalante sa una. Tinuod na. So, okay. Okay. Og ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og SED Panyawan Herbal Capsule. SED Panyawan Herbal Capsule with garlic. SED Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayok sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdaan og usa ka kapsula sa SED Panyawan Herbal Capsule. Inikpadiuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa SED Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paliuto. Maghapon ni gabi sa di pa kamukaon sa imong padihapon, inom na sa daan ng usa ka kapsula sa SED Panyawan Herbal Capsule.
Ug alang na itong na problema, kaayo aning kidney o UTI. Ayaw nagkagbuol, di na mo angay mahadlot. Tungod kay doon na makatambal, makaayo anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og mapalit ninyo kini ang Kogon Herbal Capsule sa butika Rose Pharmacy, Dealings Pharmacy o Queen's Pharmacy. Og tingali sa umaabot mga adlaw na ana sa tanang mga butika. Thank you! Okay, Ate Pres, sa tanan na itong mga kaigsunan nga migamit sa ito ang sediment oil ha, nga tinuod mo wag tang sa itong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos, bins, katul, kutos, kabataan. Ilikay pagita sa dinggi kon maghaplas tatato ang sediment oil nga nara mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Sa butika na gid may ison. Sa iluan lang gid may ha. Nga mo yung balik-balikon ka masipya sa tagams. Sa butika na gid ito. Mapalit ang tinuod nga haplas nga sediment oil. Kaya gawas kita, pikik yun na. Sa butika na yun. Pwede sa gams, mga igsoon, alisan ta sa Facebook gams. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing Incorporated, Panyawan Herbals. I-type na to ang Panyawan Herbals gams. Kalimot nga, i-like na to ang page. Makita rin ang mga genuine seed marketing o products sa mga Panyawan products sa seed marketing. Mapalit na po na to sa Shopee gams. Shopee na lang na to. Basta layo ta sa butika, Shopee na lang. Shopee. Okay. Basta ang tinuod na butika, Shopee. Sa may iso na. Ayaw kalimot, kamsipyat ata. Sipyat kita, lisod kayo. Na po yung mga idat sa gawas kayo po. Alay mo. Yung kaysa lisod kayo, lisod. Basta butika, Shopee. Butika, Shopee. Thank you. Taxi, mga taxi na gams. Taxi, Imcars gams. Kuhan na si Sander Sario. Parinti ni Cecil, the news day, kaya niting siya na ko baga. Si ko gamit ang sediment oil. Parinti ni Cecil. Ni kuan ba si taga Badyan ni si Bugas Badyan. Ada si Bugas na barangay Bugas. Ang mga parite sa Badyan daghan kay na mga buaya. Ta Cecil mga apelidog buaya din na sa Badyan mga parite na ni. Parite kuno sila. Ay si Malusing buaya man to apelido ato. Di ay. Oo. Aning Malusing. Sa to pa guys daghan ni kaliwat ti Cecil dito. Oy, thank you kayo ha mga kaliwat ti Cecil ha. Inday Cecil. Si Taxi Richilda. Si Preciso, Kuyawar Preciso, wapo nga na. Preciso, taga Bunbun, Lawis, South Poblacion, San Fernando. Okay. Punta na tapag-usa kay tigamit na rin si sediment oil gams. Lisod kayo. Taxi, kaya taxi niya, tagsara kayo ni gams. Taxi Jagan angan, diyagan. Murag nanding ambay, drive sa taxi gyapon, amigo gyapon na to. Middle Apari, taga-tabilan. Nagagay salamat ha, mga igsoon sa pagsaling dito sa atong bantugan epektibo kay haplas sediment oil. Thank you. Okay, Bam! Thank you! Alam sa ito ang mga kaigalaan sa labi na imintin laman na ito ang Celebrity Kodik Beauty Zone. Alam sa itong beauty care, skin care. Mga skin problems, masulbad na niini. Tungkol kayo doon nagkini mga glutathione nga mga sangkap, papaya extract, doon na sa kini natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin para mahimog itang cutis porcelana, cutis artista, younger looking. Tanaw ninyo, doon na ka may mga apap, doon na ka may mga pugis-pugis, doon na may mga blackheads or whiteheads sa Celebrity Kodik Beauty Soap. Mapalit ka din sa butika, ha? Ayaw mo kumukalimot, labi na din ha sa ato ang mga kagalaan sa mga staff diha ni Ma'am Sol Gador o Sir Lou Gador sa Dakasya. Kana na ilang kantin diha, ana manghulong nga itong mga bus. Ging, Jeneline, Tereline, Fida, Juan, Maria Fee, Boy, Kerwin, Dani, Yaki, ni Beth, Michelle, Kaipung, Jimar, ingon sa kanimo Peter, Ruben, Silio, ni John Real. Ayaw ka magalibot, ha? Inigpangaligo ninyo, isiguruan ng daan sa Celebrity Kodik Beauty Shop. Katong maligo sa iyong buntag, kay mo duty ka mo o kada pong night shift, ayaw ka magalimot, ang dama ng daan para ma-maintain na itong atong skin care. Sa Celebrity Kodik Beauty Shop, tatak
Sid Marketing. Sige. Okay, usa ta na itong kaigsunan nga wa masayon nga masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, tuguban pa na ito malatian, labi na constipated ka, unya nga itong kidney problem, sus, daghan kayo ng mga problema, basta kidney na, sus, lisod kayo madialysis ka, tungod na toxin sa sud sa ato ang kalawasan. Kaya bisang ata ka, makahanggap or makainom ka or makakaon yung kang toxin. Mao nang ato na i-flush out, pinaagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kining G-Detox, natural kini nga detoxifier. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom ini, usar yung kapsula usa ka adlaw, usa ka oras sa di pa ka makaon. Kun wa kay balatian. Pero kung na kay balatian, duha ka kapsula buntag udto hapon. Usa ka oras sa di pa ka makaon, imdan sa natog walong nato sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 mo tangtang sa toxin sa to ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karugad lawa. Kanila ging kuan si Tino Ate Pres? Kaning katubang Naman. muranig nahug siya atong parehal sila kaagi atong bayot bitaw nga gigan lang share. Oh, nyan suko sa ni siya kanisa siya. Atong gipatindog, parehal si siya gipatindog. Wa Nga naman, mag-igo nga siya to ha. Kaning ang parehal sila istorya. Nagpatindog tungod kay Gisir sa siya, sa sir, unsay order mo sir? Trabaho ni siyang restaurant at Pres. Niya ang nakapait kay gitangtang siya siyang amo, gisuspenso siya. Kay nagkagubot man, di ato man yung asawa, ni apas man. Ni apas siyang asawa, kay unsa kay tuyo siyang asawa, mawami na abtan siyang asawa nga. Ang iyang bana, gipatindog. Gipatindog, nanuyo. Suko ang katong naglingkod ka bayot siya. Ay ko, bugal-bugali siya. Kadako, yun na ning imo. Lain sa tubong bayuta, porbida. Lain sa iya, ha? Nilito. Niya, may kuan iyang gipat. Nagbugno ang bayot ug iyang asawa. Di ay. Mato na tangtang taon. August Pinsel siya. O di man ta taon niya sa taon. Nilaban naman niya pero asawa taon niya. way kuan nga kinihaay Wala man gisulti diri Ate Pres. Maoro man iyang sulti nga gibastos siya. Wa man ako siya bastosa. Ako may iyang giunag bastos kay kasabaan mo ko niya nga gisir na ko siya. Lagi. Nanya ako kasaw na suspenso sa man nako. Maayo kani unsa man ako pasultihon. Maayo ba kuno nga gisuspenso si Ate Pres tungod la to sa nga gisir siya. Pero oy watay labot na kinsa to usa bakal-so siguro to. Kilimo wata kay ba kinsa to. Di labot kato kang Jude. Jude sa iyang kuan Jude bakal-so. Mama sa istorya ni mama ora istorya pero dili kay gito mong mo ni Jude ha. Okay? Unya unsa may ato ikatamba ka ni Bam? Bam, si Bambina ni-react ato. Nakadungog man ko nga gi-play ni attorney ang reaction sa reaction niya. Unsa to imong gi-react ato Bam? Katong gi-play ni attorney nga gipunta na magko nila okay ba ko gipunta na ko nilang ing okay ra ba ko nga tawgon ko og sir. Muto ningon ko nga wa man problema. Wa man problema kayo buto na naon. Sir, man good mo. O karang bayot bisag unsaon. Laki man kay mo ay lakim kay kagnaw ako unsa di bayot sa inyo babae di ay. Sakto sa kayo. Sakto gi kayo. Babae di nang bayot sa inyo. Na ako ba kung gi-post gabi pati gyapon ani nga ako nga tawgon kong sir, tawgon kong tatay, tawgon kong manoy, tawgon kong ingko, tawgon kong manong, tawgon baka kong manang. Okay ra kung yung nanda sa kong post nga kanang depende lang na sa pag-deliver. Kaya moingon og kanang may buntag sir. Pero moingon buntag sir. Bugal-bugal man na pakatunuha pero mayong paka-deliver, mayong intonation. Wa sa tingali magbugal-bugal tuntaw. Mao lagi. Wala okay ra basta tarungon tarong ang approach. Dai pero daghan kay reaksyon ato Ate Pres. Ay, kanang ko no kun ako'y kuno na to. Okay raman may katungod man siya nga malain kay ang kuno na babae man gud siya no. Nya nag-make up, nagkuntudo ana pero dili lang niya unta. Sir Patindugon at ang bangan niya ang katong nag-sir niya. Okay ra kun iyang ingnon nga dong ayan ko sira. Kay makuan ko, di ba? Ubos ko ni mo ana murag dili lang niya naon ba kay murag maubos oo
May Mura sulto. naman kag Oh. mura man nung kag imong gipalitan tinuod nga iyang gipatindog nga 2 hours. Mura man nung kag kuan kayo, murag Gusto sa to siya social media. demanding ka o unsa Pero- ikay bay. Sikat man siya. Pero iya lang tang gitaro nga ayaw lang. Mama na. Ay lang kung sira mahimo ba? Ana ba? Kundi Pero sige na. kato nahitabo niya Ate Pres, mas daghan ba to ni views ang katong tiguang bitaw siya. Masuko kag ngalan kag bayo. Kay kita ka na Ate Pres. O ganon to. Wa manggali ko masuko diri sa among gingalan ko gwak. Oy, kay kita ko ato. Katuwa no nako. Tinuod bitaw, mas daghan pa tong views siya ha kay niabot pa tong milyon ka niya views, abot pila na karon. Sa ako pagkita to, milyon na ka niya views ato Ate Pres. Lingaw kayo pero sakto na ka mabinaw nga dili mayo nga masuko ka tawon kag sir kay lalaki mo gyud ka. Bisa kung saan ni mo una-una. Ay bebab, usabi katambag mo ani ba be. Rebe. Kaning ayaw tong katubayot kaning iyang katong na suspenso. Mayo ba to nga na suspenso siya? Kadto lagi kay matod pa, suod kaayo sa iya ang katong maong customer. Para nako dong kanang na ang inon tangpo nga wa jud kay mahimo kay suod kanyang tag-iya. So gipalabit nga niya yung customer kay basig wa ta kay bawlan basig kanang corporate membro ba sa ilahang korporasyon ang maong kuan kana ba gitawag sa mo sa Oslo bug aksyonista unsay termino na sa syudad Aksyonista, umrag kana ba palita kita upat sa gili ato ning negosyo ya ang usa kong ka-member niya ng motong nakita og ingon adto lalis kanang mura ba kanang member sa corporation or kanang silang negosyo ingon ana pero og sunod gani pananglitan og namang uban nga kanang binag mga apply kay laing trabahoan lan ingnon ka man pangyuan man kag kanang imo bitong record sa una nimong gitrabahoan pangyuan ka man didto og kanang unsay nga ni ong usabay tawag ana kanang usay tawag ana kanang dili kanang imuhang records ba? Kanang record mo sa imuhang kabuotan ba kang di ba inana ba? Sa tawag ana kanang pananglitan og pangyuan ka unya butangan nila og unsay ngan ini dili man to nimo sa pero pananglitan ang mudawat sa di mo eksaktos panghunahuna eksaktos pangutok dili gud sila kaingon nga eksakto tong gibuhat ang ikaw mo eksakto una ngayo ka balaka ang problema diha ang imo rong nga pagtangta wala man sa kitangtanglan suspenso ra man no suspenso ra suspenso ra nya pila man kaadlaw ka na suspenso dong pananglitan og makabalik na ka pangutan na gyud ang itagya sa inyong trabahoan pananglitan og bayot ang musod na nagsani nagbabaya ma'am di mo itong itawag pangutan kay mo instruction sa inyong kompanya automana na lang Wasad siguro sila tagaig palisiya siguro na ba mga inanao na to pagtratar kung bayot gali bamo na lang yun na to di ba no? Hindi kayo nasuko matungkol sa ma'am sa omana ron. No, lagi. Mao na din ha. Sa omana ron, pananglitan Kung nasuko siya na lang kaugalingon, iyang gikip ang iyang kasuko. No, Dili niya kasukan yun ang tao nga Sir, karon kaning sakto to imo Ate Pres, dong ayaw lang kog ing naanak kay. Kuan man ko. Hangyo lang ba? Hangyo lang gud. Di kay masuko kag ditso. Sikat kayo ko sa motor. Karon kaning parte man ka ng trabaho nga gisuspenso siya mahuli na gani mahuli na kung tamag ni modong nga kanang na ang og pabalikon na kaino nimo tagiya nga sir ma'am unsa mo gyud itawag di kung naay mo so diri nga usa ka mahuyang atong imam o atong sir puntan kay pananglitan og gitangtang pa siya Goliath akong puntan akong gitagaan ka bagpabaon kay mingo kagwa so ata pagibutangan kag sa unsa pa imo sa maro to ni tawag kag sir namingon lan kanang kay ingon kag ikaw minihawa sa voluntary so wa kay da pero gipatangtang ka pananglitan so wa jud kay mada apan sa may sagi butang sa imo sa may grounds no Tinod sa may ground kay pananglitan og suspenso ra man ka good for you nga pabalikon kanya mao lagi to ma'am unsa ka ito itawag sir or ma'am kana
Mare, pangayon lang ka ng idea kung saan na ito pagtawagan ng mga klasya. Kayo palitan, tumboy niya sa nuwana dida. Nya ingnon sa nimo, oy. Mao na karon. Oy, dai. Ay, nuyo sa tumboy, be. Mao na karon, nga ako lang mas isok manggal kay manukman ko niya. Dok, naglakot ko kabi eh. Oy. Ngano man? Naglakaw ko sa karsada, bagay ko kapalit og sudan. Gimam ka? Lakaw ko niya, wan magabi eh. Nakautot bitaw ko. Wala ka no. Tingnan ko bata, ipanood ka tay. Salamat pag muna ka dito lumanon. Kuna ko ang pasultihon.